Ano makapadasing istorya sa usa ka cancer survivor nga nag-rank 8 sa Electronics Engineers Licensure Examination 2024. Ato siyang ibida sa report ni Mark Ridge Abelia. Dayag sa graduation picture ang kalipay nining usa ka tinun-an sa University of San Carlos human makalampo sa pagtungha sa kolehiyo. Apan luyo sa mga pahiyom, usa ka istorya sa pakigbisog sa kinabuhi ang iyang nasinati. Siya si Engineer Byron John Giliana, 24 anyos, ang usa sa mga nag-rank 8 sa Electronics Engineers Licensure Examination 2024. Di makatuo siya nga malakip sa talaan sa top 10 taliwa sa mga hagit nga iyang gisagubang. Alang kaniya, ang passing rate nga 87.50% nga iyang nakuha, bunga sa iyang pagsalig sa kaugalingon, ilabi na sa panahon nga siya gidiagnose og cancer. I underwent CT scan, auto nakita na tumor, and ipa-biopsy until na-find out. Fortunately, wala ko ni undang kay at that time, online pa siya. Pero ni-transition siya into face-to-face, tas naluwi man sa ko ang mga professor, gitawaran ko na, sige, padayon lang ka online. Taliwa sa iyang balatian, nagpabiling positibo ang disposisyon ni Byron, gani bisan pa man ang naa pa siya sa ospital, nagpadayon siyang mitungha sa kolehiyo. Wala siya mawagtangi o paglaom, ilabi na nga makita niyang adunay mga tawo nga misuporta og midasig kaniya nga makahuman sa pagtungha. Hangak man ang paggukod sa mga leksyon, apan pinaagi sa tabang siya mga classmate o professor, nakaapas ra siya og karon nagmalampuson. Karon, duha ka tuig na siyang gawas nun sa mong balatian, apan nagpadayon gihapon ang pagpa-check up. Ang pinaka-inspirasyon dyan ako kay akong family, especially my parents, kay sila dyan nag-push ako in those times na naglisod ko, na mag-give up ko. Ang istorya ni Engineer Byron nagpamatuod lang nga walay makapiog sa taong dako ang pagtuo sa kaugalingon nga mulampos sa kinabuhi taliwa sa mga pagsuway nga gisagubang. Kauban si Clans Gabutin, Mark Ridge Abelia. Balitang Bisdak.